Taliwala sa mainit nga adlaw. Suroy lang gihapon, guys. Og sa amo ng pagpaniudto og nindot nga dapit, guys. Hello guys, good morning. Awa ko dam ha guys nga makaabot ko ning dapita. Talagsaan na ning dapita guys. So gidala lang ko niini sa ako ang igsuon guys. So napemos jud ko sa higayon. Nisugot jud ko nga giagni nga anhem ning dapita. Kay buko da wa pa ko ka sulod aning dapita guys. So nakauban jud ko sa kong igsuon. Ug ato makita ang katahom sa maong dapit guys, atong subayon. Ato makita guys ang ilahang pispan ani. Ano na to makita ang dagkong karpa guys. Dunay mga flowers sa mga pispan guys, artificial ba ni or tinuod. Kamuray mo hukom ani guys. Makita yun nato guys nga aron yung inita kay tanaw ng panganod naglagiting ang kainit sa adlaw ni ining dapita guys, pero wa jud ni makahimog babag sa ako ang tumog tinguha guys. Nisuroy jud ko, nibuwag ko sa panon guys aron lamang sa pagpanguha og view, aron pod makapakita pug ko ninyo guys. Ani na to makita ang dagkong karpa ani guys, karpa ba ni basta kay puwa man, aduna pa mga puti nga isda. Sa puyngan ani. Dagko na jud ni guys, among tan-aw ni mura naman ni paa kan murag batiis naman ni kadagkoa guys. Pero dili man lagi mahimog ato ning hilamon kay murag lawom-lawom ang gajud ni. Pero makalingaw jud sa mata. Gibuhat-buhatan po nila grihas guys kay simbakog na mga bata nga mo duol. Kani guys dunay mga page ani kung kinsay ganahan nga mo itsa og pagkaon sa isda. Giandam na nila guys. Nakasud mi ani guys mga alas 11 sa udto. Murag ang mga tao ani gaulhos-ulhos, gawasud guys, mo kuan lamag mga pila ka oras, mo gawas na pud sila, kamangita na pug laing view sa amo ang probinsya sa Bohol guys. Daghan magud mga views nga kasudlan nimo, so pailin-ilin naman sila ani. Pag human nilag tan-aw ning maong lugar, gawas na pud sila, kay kasagaran jud ani guys magapakyaw og sakyanan guys, or aduna joy mga kasagaran nga service nga ilang dadon hining dapita. Sama na ko guys, wa ko service pero nakasakay kog service ang igsuon guys. Mo na nakaabot ko ning dapita. Alingaw kay imong mata ani guys kay gakapay-kapay ang mga isda. Wa ko kaila aning
Muya tong uban koy, muya po tong uban karpa. Unsa kay nga ng mga isda guys. Basta kay kung dito ka sa habog nga building, makita jud nimo ning maong mga isda nga nagkapay-kapay sila sa tubig. A few moments later. Pagkakaroon guys niya nami sa syudad na niudto nami kay gusto man mga bata musud og mall. Naniudto nami ani guys kauban sa ko mga igsuon. Anak. Pag umangkon guys. Enjoy ang mga igagaw ani guys. Silang banding-banding. Sa among pagpaniod to guys. Diha sa Tagbilaran. Lingaw kayong igsuon pod ani guys oh. Mga tao sila. Magjuk-juk pod sila panagsa. Kauban sa among pag-umangkon nga gwapa o pag-umangkon nga gwapo. Kauban sa kong anak guys. Bibo kayo mong paniod to. Pinagay nining video guys, akong tapuson nining ako ang pasilip ninyo guys. Nagpasalamat lamang ko sa magtiay yung lini o binamindahang sa ilang pag-invite namo guys sa pag-tour ngadto sa Sikatuna, Birhen sa Kaluoy. Nagpasalamat jud ko nila guys. Og sa inyong pagsilit. Ako moingon bye-bye.